Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 29 sa bulan sa Enero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 4 bersikulo 35 ngadto sa 41. Ug ni anang pagkagabi giingnan ni Jesus ang iyang mga tinunan, manabok kita sa lanaw. Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan ug ang mga tinunan misakay sa sakayan nga gisakyan ni Jesus ug nagkuyog sila. May ubang mga sakayan usab didto. Unya mihurus ang usa ka kusog nga unos ug tungod sa dagkong balud na sudlag tubig ang sakayan ug hapit kini mapuno. Apan natulog lang si Jesus nga nag-unlan didto dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinunan nga nag-ingon, "Magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod?" Mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balud iyang giingnan, "Hunong!" Ug mihunong ang hangin ug mibanus ang kalinaw. Unya miingon si Jesus kanila, "Nganong nalisang man kamo? Wala ba kamo'y pagsalig?" Apan nahibulong sila pag-ayo og nagpangutan anay, "Kinsa man kining tawhana? Nga bisan gani ang hangin og ang mga balud, mutuman man kaniya." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.